mga higala, kumusta? May gabi kanyang tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapabilin dinhi sa kahanginan nga nagapuga sa binhi sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa o kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw karon dad-a sa kahayag sa pagpangalaga diha kanimo, kabiga sila aron usab sila maandam og takos magasugat sa adlaw sa imong pagbalik. Sa pinasahi ninigtak na kung aduna may mga tao nga naa karon sa mga tambalanan, naa karon sa ilahang mga puloy-anan nga naghambin og mga balatian. Tuguti Ginoong Dios nga ikaw magapakita sa imong gahom og milagro alang kanila. Sayod kami nga ikaw ang Dios nga walay pag-ausab ni pagkabalhin. Kung sa unang mga panahon naghimo kag mga milagro, gipang-ayo nimo ang mga masakiton. Hinaot pa o Dios nga imong himuon kini karon ang mga milagro nga kung duna may mga masakiton nga naa silang puloy-anan, ayuha sila Ginoo. Kung aduna man sila gihambin nga mga dagko nga problema sa ilang pamilya, ikaw magatabang tagaig kasulbaran. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Maayong udto kuya. Ako na lang di i-text nga daan ang akong tuyo kay hapit na ang oras sa akong pag-expire. Akong i-great og happy birthday si Manoy Binji nga nag-birthday siya karong adlaw sa iyang ika-37th birthday. Manoy, happy birthday. Salamat sa imong pagkadili dalo gyud sa imong mga igsuon. Salamat sad sa imong asawa nga na naliwat sad sa imong kinaiya nga dili gyud hakog, dili dalo, dili maldita. Ate, salamat kaayo ninyong magtiayon ate. Okay, salamat pod. Okay, napatay basahon. Maayong udto sir. Ang inyuhang programa maunig gisunod sa kadaghanan diri sa amo, daghan man ang naminaw sa inyo apan dili lang gyud kaayo mag-text sa inyo ha, labi na kung magabii na kay naunsa bang mausab man sad hinuon ang among lugar kay ang signal magwala-wala naat 1 bar 2 bars unya inikawa tagdugay kaayo mo balik, pero daghan diri ang naminaw sa inyong programa sir sa amo nga lugar. Salamat sa pagbasa. Kana mo na nindot nga ang inyohang panahon gihatag ninyo pod alang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Maabot ra gid unya ng panahon nga daghan ang magkinahanglan pero dili na sad ninyo makaplagan ang pulong sa Dios.
Well, niya patay basahon, Kuya John, sa gihapon niya. Amo na nga giandam ang among radyo kay ang oras sa inyong programa dili na magdugay, magsugod na. O niya, Kuya, padayon na gyud in town si Angkol og Simba man siyang asawa og iyang duha ka anak. Sunod-sunod na gyud 5 ka Sabado nga nanimba sila, Kuya. Salamat sa pagbasa, Kuya. Okay kana, good news na, no? Good news na. Unya maayo po daing gabi diharon ni Brother Ramon. Mungaya, Brother Ramon diha sa Pangadlawan, maayong gabi nimo. Hope nga ang Dios magapakamaayo nimo, maghatag ka baskog kanunay sa imong panglawas. And hope nga ang duna pay lain pang gugma diha sa imong hunahuna o kasing-kasing sa pagduol sa Ginoo diha sa simbahan sa matag adlaw nga Sabado. Thank you so much, Brother Ramon na Mungaya. Well, mga igala, ako na naning distansyahan sa basa usa sa mga text messages. Sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo sang malili diha ang atong monitor. Okay, daghang salamat, Brother John. So, mayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Kamon tanan mga higala, welcome, welcome, welcome. Maingon sa tanan nato mga viewers karong gabi una. Sa bisan diin nga part sa kalibutan, Pilipinas, or sa uban mang nasog asa mo nahimutang karon, kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome higala nini nga tulumanon sa Jesus is our hope, o makahimo mo sa pag-participate nini nga program pinagis pag-text nga rin namo kana kung namoy mga importante nga pangutanan nga gusto nyo masayran, ipadana diri ka, pwedeng mo text mo namo ni Brother John sa mga number namo nga mong gipahibaw nga na ninyo, or pwedeng ari sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. So atong gina-welcome ang tanan nato nga mga suki nga tigpaminaw, mga viewers. Napalihog lang po atong i-share mga higala ang ato nga programa. Okay. Ato na ning sugdan sa pagtan-aw, pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita din sa screen. Okay, niya si Vladimir Z. Bragas. Maayong gabi. Okay, may gabi ni mo, Vladimir Bragas. Kanya po si MG Istoy. So, may gabi ni mo, Brother MG. Kanya, salamat sa imo nga pagpakikuban karon. Kanya, yung mensahe. Mayong gabi diha ninyong duha, Brother John. Okay, ato ning ato ning tan-awon usa dinhi sa ato nga kuan, ato nga cellphone, ato ning kuanan pag ibanan usa pagbasa. Sir, ang amo nga sitwasyon karon, sukad min nga nagsigig yung paminaw sa inyuhang programa, dili gid namo matuyo nga di nami ganahan sa simbahan, kay lagi ang amo nga pagsimba wala man masubay sa gisugo sa Ginoo bahin sa adlaw nga igpapahulay, Domingo man mi. Unya gidalaw mi sa amo ang tagapagdumala sa among lokal. Unya duna na may pabati-bati nga murag itiwalag mi kanibang mga bahina, wa manamo ikahinugon, pero magpaabot mi nga makahigayon sa pagbisita sa inyong simbahan na. Okay ka na? Nindot na, good news na. Well, Brother Libby, padayon ni diha. Okay, atong ipadayon mga higala. Ang mensahe ni Brother MG Estoy, maayong
gabi diha ninyong duha, Brad John o Brad Leo Libe. Salamat sa among nasayran kanina. Brad Libe, God bless to all. Nawag mangunis sa to na Brad John si Brother MG Istoy sa Bool Church ni siya. Convert sila sa radyo. Kanya na siya daghang mga pangutana. Atong gitubag ilang mga pangutana kagani uban sa elder dito. O may gabi niyo di ano, MG Estoy uban sa atong makaigsunan. O ang atong elder nga kaistorya sab nato kaganiha. Okay, kini Brother Libby, diin gali ning lugar si Sa Brother Bool. MGS Toy Buol. Butan sa Bool, liti na o biliran. Ilan na kana na Brother MG Istoy. Nakuno siya yung sound system diha, nagtingog. Salamat kaayo. So kini sila ato ning listener unya na bautismuhan na. Di ba? Sigon sa inyong istorya? Oh, Okay. So salamat kaayo Brother MG Istoy, kamo ang buhi nga mga saksi ug bunga sa atong programa dinhi sa kahanginan. Dili gid namo nagkasulti may ginabad John nga sa iyang pagpaminaw kanunay sa programa, nakasabot yun siya o niya, resabtan niyang kamaturan, tawag din siya og pastor nga pagpabautismo. Okay, Bautismohan daghang siya iyang pamilya. daghang salamat. Usa ni sa mga nalantaw nako nga ang Ginoo nagahatag gyud og panalangin niini nga programa, no? Kay doon na sa bitaw ko'y gikaistorya dito sa kinini ang Danau. Ingon niya nga nag-agi masad ko dito sa Mindanao og program sa radyo hinuon kada ragid to Domingo kausaras usa ka semana dugay-dugay sa namong broadcast, pero wala gid sa daghan naman say nagprogram, wala sa gid may makabantay nga dunay lain nga programa gawas aning inyo nga nagdala og mga kalag diha sa tiilan sa Ginoo. Una nga salamat kaayo sa kuan. Salamat kaayo sa Ginoo nga wa gid siya magbiya aning ato nga programa nya. Atong pasalamatan ang gahom sa Espiritu Santo nga nagatandog sa atong mga kaigsunan nga sila nakabigyo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. By the way niya atong kuan kauban sa buhat si Brother Kern Hapitan, mauna nga dili siya pirmi din tungod siyang kabisi niya, hapit-hapitan na lang gid niya diri sa iyang panahon, no? Si Brother Kern Hapitan. Okay, Brother Libby? Okay, niapod si Vladimir Bragas. God bless to your program. Sa si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglabog pag-pray. Niyasad si Sister Dinalyn Lumundad. Salamat yapon sa paglabog pag-pray. Niyapon si JJ sa Saudi Arabia. So good evening ni Mr. JJ. Salamat po sa pag-send og mga heart og kamot yung nag-pray. O niyasad ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. On air na ta mga brad, maayong gabi. So thank you kayo sa atong mabtikon nga CEO diha o sa ato nga station manager. So salamat kaayo sa pag-on air. Kanya maayong gabi sa tanan dihang naminaw sa Riverside FM Cebu. Panyanyasad si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy o sa mga kaigsunang makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Okay, God bless also Brother Ronilo. Nga po si Sonny Sumayang, salamat po sa mga heart o kamot nga nag-pray. Nga si Ronaldo V. Bragat, good evening sa tanan. Kanya niya po, Sudolfo Bantilan, salamat po sa mga heart o kamot nga nag-pray. Niya si Joliet Atok Makabulos Abanis, good evening sa mga host sa Jesus is Our Hope, watching Midiri sa Barangay Tabunan. God bless your program, June Deheto. Okay, daghang salamat sa taga Barangay Tabunan nga nagsunod ning atong programa. So lipay mi niya i-appeal in town mi ninyo sa pagampo kining atong programa. Kabalo mo
kanunay sa makadaghan ng higayon gihulga-hulga gid mis kaaway. Daghan ng halos na lang mabuhis ang among kinabuhi kay kanunay man lagiming nagdagandagan na ay panahon nga dili maayo ulan uban pa unya ang kaaway gyud maoy kanunay nga naggukod mao na nga iampo mininyo og apil sa inyong mga pagampo diha sa panimalay kay dili sayon ang amo nga sitwasyon labi na naanay uban mag-text dire pahibalo silang muna na bautismuhan sa atong programa. Dili man ni ikahimuot sa yawa mag-uol man siya nga maibanan na pud ang mga tao nga iyang ikauban unya didto sa kalayo sa impyerno sa adlaw sa paghukom. Mao na nga ang yawa mamungot sad muna nga kami dad-ami sa inyong mga pag-ampo iampo gid Ginoo kining ato nga programa no nga unta magpabili ni nga dunay mga kaigsunan nga mahigugma sa pag-support. Okay, padayon ta ni Asad si ah, Rodolfo Bantelan. Maayong gabi na usab ninyo Brother John o Brother Libby. Watching from Hiluktugan, Kananga, Leyte. Ni Asad si Brother Fride Pelicano. Maayong gabi na usab ninyong duha Brother Libby o Brother John o sa tanan nga nagsunod sa programa sa Jesus is Our Hope og nag-live ko diri sa San Fernando, Cebu. Og naminaw usab ang akong asawa si Chris Pelicano og ang akong anak si Mary Rose Pelicano diya sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Niya po si Brother Moses Alex Leaban, salamat po sa pagpray o paglab. Niya po si Maki Kuro, mayong gabi ninyo, mayo ninyong gabi Brad Libby o Brad John. O sa tanan nga naminaw, kami sige lang mig paminaw sa among radyo. Thank you kayo. Niya po si Pedro Exdro, mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Shout out ko sa akong tatay Pedro Nailon Senior, kanunay naminaw kada gabi from Bilyaba, Leyte. God bless. God bless also Brother Pedro. Niya po si Mrs. Alex Leaban, watching from Moalboal. Okay, may gabi ni mo, Brother Alex. O niya po si Richel Pilungo. Mayong gabi, brothers. Gikan ni sa Amio, Santa Catalina, Negros Oriental. Okay. Salamat kayo, no? Richel Pilungo. Diha sa Amio, Santa Catalina, Negros Oriental. Napo diha si Brother Maximino, ato ng amigo diha, no, Romagos. Niyasad si Ronilo Itang, maayong gabi Brother Kern. God bless. O niya po si Belinda Luhira Tirana, salamat sa pag-pray. O niya Pascualita Calusor, maayong gabi na usab ninyo mga brad og sa tanan nga naminaw. Ato ning mga kaigsunan diha sa Linaw SD Church sa San Isidro Leyte. So maayong gabi sa mga Kalusor family, mga Lumapak family kamong tanan diha. Salamat jud sa inyo ang mga handom alang sa buluhaton sa Ginoo. Okay, ni Asad si Plinios Jezebel. Mayong gabi Sir John og Sir Libby og Dong Kern, dugay na kong wala kabati sa imong tingog. Salamat nga diha Nanay Jolita na ako sa Kamutis. Salamat sa pagbasa sa Libby. God bless. Okay, may gabi no, Sister Jolita Tagalog. Okay, nanay. Di si Brother Kern diri. Nagkuhan sa ato ang programa unya miss nagid ka namo diri. Okay, ato ning tanaw ning mga nag-send og heart niya si Linabog Munchadora Nas, Eleuterio Lagarisa, Ronaldo Bragat, Ginalyn Lumuntad, Abner Dualio, Anjanel Mendoza Matias, Jubilin Idar Disabilie, Ronilo Itang, Belinda Luhira Tirana, Juliet Atok Macabulos Abanis, Roselyn Mainit, Florida Amores Sigarino,
Eljon Tonyakaw Nidja, Lovely Alburo, Richel Pelungo, Ayan Kevin Dorutan, Merifel Vargas, Leslie Van Elosorio, Elmudam Flores, Chris Bangalisan Ginita, Eriksa Sinoy, Aileen Katarig, Okay, Nika Banyaris Lipon, layo na ni Brother Libin kay kini si Kuan Chris Bangalisan Ginita to anis pinakatumoy sa Palawan sa El Nido, Japila. Thank you Chris sa pag-view ninyo Chris. Naniapos G. Vladimir J. Bragas, Ronaldo Boronia Barunda, Likay-Likay. Thank you kayo. Diritas mga nag-like, mga higala, ato ning tanahon. Okay, ato ning basahon ning mga higala na to ni Sir Matthew Anderson. So good evening, Sir Matthew. Thanks for watching our program. God bless you and your family. Paniniapos, Brother Rufino Moreno, Basilio Tiro Notarion Jr., God Binsig, Gregorio John Toling Pikit Jr., Tristiamin Jaime, Rolls Soto Tams, Anyanyasad si Jezebel Peritos, Tata Likay-Likay Sanglitan, Edelberto Rina Sumalinog, Maki Curo, Rodolfo Bantilan, Freddy Pelicano, Anisito Prisilias. O niya sa ato ning tanawon pagdigalan ni ay mga bagong niabot. Okay, mayong gabi nausab ninyo Brad og sa tanang naminaw. Okay, ato ning tanawon higala atong messenger kay ang uban pod nga mensahe ari paagi dinhi sa ato nga messenger no ni si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City, Basilio Tero Notarion Jr., napod si Ma'am Ching Sibeliano, Rolls Soto Tams, aniasad si Nathaniel Familara, thank you sir. Ginalyn Lumuntad, ang iyang mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. Okay, niapod si Ginny Rama Permin, Ronilo Itang, niasad si Nike Sumalinog. So, as of this time, mo ni atong mga nakita, o niya, muadto ta higalas pagpadayon, atong ihatag ang panahon ni Brother John, pagbasa sa pangutana nga tagdon karong gabi. Daghang salamat Brother Libby. Adto ta sa pagbasa aning pangutana. Kamu sir, dili mo mudawat sa bata nga bautismuhan kay dili man mo makakwarta. Adto sa dagko kay makakwarta mo. Salamat sa imuhang pagtagad og tagdon maninimo ako pangutana si RD ni. Okay, dagang salamat Brother RD. Nawa ko kay baw unsa gi kuan ani kay duha ra man ni kalitra ning imuha Brother RD. No? Well, may tungod anang kuan, may tungod ni anang imuhang accusation nga dili nimo dawat sa bata og bunyagan or bautismuhan tungod kay dili man mi makakwarta. Si Ginoong Hesus sa diha nga nagbitay sa didto siya gilansang sa cross, miingon siya, amahan ko, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Maunay gituaw sa atong Ginoo. Unang karon sang gabihuna moingon ko nga pasayloon pud unta ka Brother RD sa amahan kay wa ka kasayod sa imong gipanulti. Ang tinuod nga pagkasulti mahitungod aning bunyag o bautismo sa makadaghan na gyud ning higayon ato ni nga nahisgutan dinhi sa atong programa tungod kay daghan kaayo ang nagpakisusi ni ining bahina. Unang-una, kung Biblia gyud ang atong basihan, timaniha, kini nga programa nagbase ni sa mga nasulat sa Biblia, Bible-based ni siya. Sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kung ang imong pagpangalagad sa Ginoo nagbase gani dinis bala ang kasulatan, sigurado
nga kana maunay gitudlo sa Ginoo. Unya, giingon alang sa pagpamadlong kanang imong sayop, Brother RD, nga paghuna-huna og pagtuo kung Biblia mo imong gibasa gibadlong kana unta gyud ni ana. Kaso lang dili gid sad siguro Biblia imong gibasa. Unang-una, ang dinhi sa Biblia wala gyud kay makita nga ang bata bunyagan sa kinatsila pa o kung sa kuan pa kinini ang Cebuano bautismuhan. Ang tinuod nga pagkasulti kining bunyag or bautismo ngadto ni sa mga dagko na dili sa gagmayng bata. Niya ang paras gagmayng mga bata kung imong basahon dinhi sumala sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 13 ug 14 mauni ang senaryo dinhi nga gihisgutan sa dinha nga ang gagmay nga mga bata gidala sa ilang mga ginikanan ngadto sa kang Ginoong Hesus ang tuyo nila nga pandungan ang ilang mga anak sa kamot sa Ginoo. Unya ang mga tinunan ni kuan kana na ang inunta pagkasulti nga ni badlong or ni palag kay kaha inuntag samukan or unsa kay kasagaran gud sa mga dagko nga mga tao kulang silag pagtagad o respeto sa gagmay nga mga bata. Mabitaw ni nga naay mga ginikanan wa man gid koy gitumbok ani pero tinuod lang ang pagasulti naay mga ginikanan grabe ra gyud kasalbahis og kinaiya ngadto sa ilang mga anak. Ang gagmay nga mga bata bisag unsaon ra nimo magpato or ginasluha singka-singkahan nimo imong kulatahon unsaon nimo wa gid nay mahimo kay wa pag yun nay igo nga kusog nga ikapanalipod gani sa ilang kaugalingon. Naapoy mga tao dagko na nga kulang kay sila pagrespeto pagtahod sa gagmay nga mga bata kay bata ra lagi. Unya kining panahona masabot nimo ani nga senaryo nga wa ikahimuot sa mga tinun-an ni Kristo kadtong gihimo sa mga ginikanan nga ang gagmay ang mga bata ilang gidala ang tuyo nga pandungan sila sa kamot diha sa atong Ginoo niya. Akong basahon sumala sa Mateo 19 kinini ang 13 ug 14. Unya may mga tawo nga nagdala sa gagmay nga mga bata ngadto kang Jesus aron ipandong niya ang iyang mga kamot kanila ug iampo. Dunay duha ka mga punto nga ang tumong ug katuyuan sa mga ginikanan pagdala silang panganak adto kang Jesus, ang tuyo pandungan sa kamot ug iampo. Unya nag-ingon din ug gibadlong sila sa mga sumusunod ni Jesus. Miingon si Jesus kanila, pasagdi lang ninyo ang mga bata nga muduol kanako. Ayaw ninyo sila pugni kay ang mga sama kanila nasakop sa ila ang gingharian sa langit sa sama kanila. So, kung imong tan-aw dinhi ang mga bata ingnon ta na lang pagsulti nga sureball na kay matod pas Ginoo sagdi lang niyo lang nga muduol nga rin nako. Busa ang mga ginikanan kinahanglan gyud nga ang ilang anak ilahang bansayon sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Mauna nga ang matagabi, matagbuntag, ayaw ninyo og himuang pasagdan ra ninyo ang inyong anak nga makamoy mag-worship unya ang inyong mga bata tulog pa. Kay ngano man nagpukaw na dinha. Bahala og kanana ang unsay posisyon ana imo nang sa bakon bahalag na tuog na siya da. Ang importante nga iyang hunahuna gidala siya des Ginoo, madako na siya makabantay ra na kay ang gingon sa Ginoo pasagdi ninyo sila nga muduol nako kay ila ang gingharian sa langit sa mga sama kanila. Unya kung anhi man sa pagbautismo, kung ato gyud ning tan-awon gyud og ang kining hisgutan sa Biblia, wa man gyud kay makita nga may gagmay nga mga bata nga bautismuhan. Kay kung imong tan-awon sa panahon ni Juan Bautista, wa may mga bata ang gibautismuhan. Karon Hunyo maron, nagbuot-buot lang pong uban og deklarar. Hunyo 24 San Juan kay nang bautismo lagi si Juan. O nini atong basahon dinhi sa kinini ang 5 ug 6 sa
Mateo 3:5-6. Daghan gayud ang mga tawo nga gikan sa Jerusalem. Sabtan ninyo ha, daghan gayud ang mga tawo gikan sa Jerusalem. Wa magingon daghan gayud ang mga bata gikan sa Jerusalem, kay ang terminong bata masabot nimo gagmay. Pero mga tao masabot nimo dagko. Ang gisgutan dinhi mga dagko dili gagmay. Daghan gayud ang mga tawo nga gikan sa Jerusalem og sa mga lungsod sa Judea og sa mga lungsod sa duol sa suba sa Jordan, ang miadto kaniya. Gisugod nila ang ilang mga sala ug gibautismuhan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Tan-awa lang ha, kining mga tawhana nga gikan sa Jerusalem ug sa Judea nangadto kang Juan. Unya misugid sila sa ilang mga sala ug unya gibautismuhan sila. Di balansiha kuno. Kanang gagmay nga mga bata makapaabot ka nga musugid na sila silang sala. Unya bautismuhan sila. Mao man ni ang gihisgutan dinhi sa Biblia. Unya nganong musimang magita unya didto pud lagi suba sa Jordan, meaning diha sa daghan nga tubig. Unya kamo ang inyong gihimo gawas nga gagmay mga bata inyong gibunyagan gibautismuhan. Pisik-pisikan na po, bubuan ang ulo. Unya si Juan Bautista nagapang-bautismo dito sa suba sa Jordan. Malinaw nga inyong gisupak ang naa sa Biblia. Ug wala kay makita dinhi sa Biblia nga ang mga gagmayng bata ginabautismuhan. Pamatiin ninyo ni ang gihisgutan sa Buhat 2:36 ngadto 38, 40 ug 41. Tan-awa ninyo unsay senaryo dinhi. Nag-ingon ang mga si Apostol Pedro, busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga si Hesus inyong gihimong Ginoong Kristo, ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Tanawa mo ipagpangwali nila sa 37 nag-ingon, ug sa ilang pagkadungog sa gisakitan sila sa ilang kasing-kasing ug nangutana sila kang Pedro nga nag-ingon, mga igsuon unsa may among buhaton. Tanawa ra gud ninyo ang senaryo. Samtang sila nagwali ang mga apostoli sa pulong si Ginoo, silang nakabati, nasakitan sila. Ang gagmayng mga bata, mawalihan di ay nimo na. Mo na bitaw nga may mga panahon nga ang pulong si Ginoo sakitan mo. Mo bitaw na mo ingon ta, the Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Kay ang pulong sa Dios sumala sa Arbianon 4:12, sama ang pulong sa Diyos buhi na galihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab. Tandaan ninyo na nga ang pulong sa Ginoo makasamad sa panahon sa pagpangwalin sa mga apostolis. Matud pa ni gisakitan sila sa kasing-kasing ug nangutana sila, mga igsuon unsa may among pagabuhaton. Timan nga ang gamay bata pa ni dili makapangutana sa ilang buhaton. Ano man, wa man ay buot, man ay kalibutan. Unya unsay tubag ni Hesus 38. Og si Pedro mitubag kanila nga nag-ingon, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Kini siya, matawag nimo ni og mandatory command gani. Ngano man, ingon ni Pedro sa iyang tubaga, pag hinulsol mo ug pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang bautismo di ay alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Karon kung dunay tao nga nag-ila sa iyang kaugalingon nga siya nakasala o gusto niya nga ang iyang sala mapasaylo, wala gid siya lain nga mahuna-huna nini sa pagsunod sa gitubag ni Apostol Pedro ni pangutana. Pag hinulsol mo, pagpabautismo mo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. So ang bautismo alang sa kapasayloan sa nang karon ang kamay bata, unsaon manana nimo pagpaniguro nga nakasa na nga pa man tawo na kalibutan, unya tan-awa ra gud sa 40 ug 30 41. Ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Mao na nga ang pulong sa Ginoo, daghan kag madungog o mabati kay ipamatuod ba gani.
ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod, ug kanila miagda siya nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Ha? Ug unya gibautismuhan kadtong mga tao nga misagop sa iyang pulong, ug niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao. Naguna 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Wa maging 3,000 ka mga bata, kay og termino pang bata, gagmay. Pero kay kuan man, tao ang gigamit, meaning dagko. Ngano man, sa wa pa sila mabautismo, nagingon sa daghan pang mga pulong, siya naghimog mga pagpamatuod. Unya, sila gibautismuhan kadtong mga bidawat sa pulong si Ginoo. Usao man ana nimo kuno be? Kapag huna-huna nga ang gibautismuhan kadtong mga bidawat sa pulong sino ang gamay bata dili man na makadawat. Unya karon sumala sa Marcos 16:15 ug 16 nag-ingon, og si Jesus miingon kanila, busa panglakaw kamo ngadto sa tibok nga kalibutan, iwali ninyo ang maayong balita. Tanawa ha, iwaling maayong balita. Karon, kinsa may taong nakita ninyo nga nagwalis maayong balita diyas gagmay mga bata? Unsa may kapuslanan nga imong iwali ang maayong balita diyas gagmay mga bata nga dili man na makasabot? Nya tanawas 16. Ang mutuo, tanawa ang mutuo, makapaniguro ka. Ang gamay bata imong walihan nya mutuo na sa imong giwali, imong nadungog ug nabati. Kana ba unta nga kana bang dili ba lang ta ingnon ta nga kita mo'y musunod sa atong kaugalingong gusto? Dili man na pwede ang iyas Ginoo. Tanawa, ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Nganong naghisgot og pagtuo? Tungod kay nagwali sa maayong balita, giwaling maayong balita. Kanang maayong balita nga ilang nadunggan ug nagwali, ilang nabatian, ilang nagituhuan. Din ang mutuo magpabautismo maluwas. Kamu din ha, kumusta man may pagtuo ba mo sa pulong sa Dios? Kung doon na may pagtuo sa pulong sa Dios, usa na lang kabutang ang inyong himuon, mao ang pagpabautismo. Kaya ang mutuo magpabautismo maluwas apan ang dili paghukman sa silot. Karon, si Kristo ani ang namulong. Unya, kung imong basahon si Kristo gapoy namulong, sumalas Mateo 28:18 ngadto sa 20. Og si Jesus miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo sa tibok nga libutan sa tanang kanasuran sa pagpamatuod nga magatudlo kanila sa pagtuman ang giingon sa pagpamatuod. Busa himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Unsay himuon? Sa ring iwaling may balita, himuong tinun-an, di magina nimo matun-an ang bata god. Unya nga magabautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nawa, kinsa ni kato himuon usa, walihan, tun-an usa, may bustadian o na nya bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Karon kinsa maning kwalipikado nga bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Kay naaro may dagang pundok pod nga nagbautismo pod ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kung imong basahon sa 20 na gyud, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, tan-awa ako magauban kanyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kinsa ni bautismuhan? Kadtong natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Karon sige ko nung nagtudlo sa tanang gisugo sa Ginoo gamay bata ug tudloan ba na nimo? Mao na nga Brother Radi, kung mahimo lang gamita ang imuhang inunta sentido komon. Doon na mi advice nimo, gamita ang imong duha ka tuhod, pagluhod ragod, pagampo sa Ginoo. Hangyo ang Ginoo nga magyahan ka kung asa ka nga dalan nga musubay kay dili ka pakyason sa Ginoo. Brother Adi, uban sa tanang naminaw, salamat nga inyong gipatalingugan ang pulong sa Dios. Si Brother Kern maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatin-aw aning mga bahina. Brother Kern. Daghang salamat Brother John sa imong maanindot nga tubag gikan sa balaang kasulatan. Ug before ko mutubag, ako ning kuhaon nga opportunity nga makagreet usab sa atong mga tigpaminawan Kuya John nga hangtod karon nagsimba sa Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa Pilay. Sa Pilay. Okay, salamat kayo. Labi na sa bag-o nato karon nga nikalit lagto nga
sa Oh. pagsimba sa Bugo SDA Church nga Kana usab malipay man tagod nga ang atong mga listener wa na maghuwat nga maduol pa sila dito sa balay mutunga muduol na lag simbahan. So Amen. praise the Lord no nga ang Espiritus Ginoo nagatandog gyud sa kasing-kasing aning nila. mayong gabi idi ay diha kanimo Tyrone Yoye sa imong pagpaminaw karon sa atong programa sa Balaang Kasulatan. Kauban pod ni Tatay Wilfredo Hirarman, kauban sa imong panimalay, o labi na pod ni Lola Fabia Andrino, kauban usab ni Nay Gloria o ni Kuya Ninibi, og sa uban pa. Og dili ta maglangan kay ang atong oras nagdagan. Mga kaigsunan og magkahigalaan, labi na sa atong nangutana, dili na lang gyud nato dungagan ang atong sala, labi na nga magbutang-butang ta og istorya sumala sa imong entrada nga namautismo mi og dagko kay di man makwartahan ang gagmay ngadto gid sa dagko ang bautismohan. Ang tinuod nga katawhan sa Dios wala nahigugma sa salapi. Apan nahigugma sa tag-iya sa salapi nga mao ang Dios sumala sa Hagiyo 2:8. Mga igsoon, before ta mo istorya ato ning introductionan pud og usap ka pangutana nganong naa may sekta karon nga nagbautismo og mga gagmayng bata, unsa may hinungdan nganong ang ilang pagtulun-an ilang man giapil ang pagbautismo sa gagmayng bata. Mga igsoon, sumala sa akong pagtuon kay diha man gud ko gikan nga sekta nga nagapamautismo og gagmayng bata, ang ilang baruganan nganong bautismuhan ang gagmayng bata tungod kay sa ilang pagtulun-an ang usa ka gagmayng bata ilang na-adapt ang original sin, ang sala ni Adan ug ni Eva. Apan mga igsoon, sumala sa Balaang Kasulatan, ang usa ka bata dili gyud na pwedeng mahimo niyang sala ang sala sa iyang ginikanan. Sumala sa Balaang Kasulatan sa Ezekiel 18:20 nag-ingon, apan ang tawo nga makasala mamatay, ang anak dili mag-antos tungod sa sala sa iyang amahan, sama nga ang amahan dili mag-antos tungod sa sala sa iyang anak. Mao na nga dayag ang kamatuoran nga ang ilang pagtulun-an sayop gyud kay naghuna-huna sila nga ang usa ka gamayng bata ilang bautismuhan kay na-adapt niya ang sala sa iyang inahan. Mga igsoon, wala gyud na gitudlo sa Balaang Kasulatan. Ikaduha, walay naka-record sa Balaang Kasulatan nga naay gibautismuhan nga gamay nga bata. Sumala sa mga baruganan sa ubang sekta, ila lang yun ang mga dinahom-dahom, ilang kaugalingon nga interpretation. Kay naa sila basihan mga igsuon, pero ang ilang gibasihan gikan sa Balaang Kasulatan layo gid kaayo sa kamatuoran. Sumala sa Acts 16:15, Acts 16:33 ug 1 Corinthians 1:16 nga ilan ang gihuna-huna nga apil ang gagmayng bata kay household man, gibautismuhan ang tibuok panimalay. Unya ila lang gihuna-huna nga naamang kunoy bata bisag wala gyud naka-record nga naay bata, ila lang dinahom-dahom para ilang mahimong basihan pod sa ilang pagtulun-an nga wala gyud sa Balaang Kasulatan. Kay sumala sa Buhat 2:38 ang pwedeng bautismuhan kana yung naghinulsol. Kay pag hinulsol ka mo og pagpabautismo, dili ta pwedeng magpabautismo kung wala ta naghinulsol. Unya, ang problema mga igsoon kung atong tuuhan ang bakak nga pagtulunan nga ang mga gagmayng bata pwede na yung bautismuhan, di gyud na